Kini ang balaod, Attorney Mark, good morning! Okay? Kadali lang, Attorney. Medyo nakamute. Yes, kayo na. Okay, nakamute. Okay, yes, Attorney. Yes, maying buntag kasama ang sasi, kasama Ramil, ug atong mga suking tigpaminaw sa DXBC Butuan. Kumusta man si Mana, Attorney Mark? Murag busy man kay ka? Ay, busy kita kay namagita siya sa private sector karon. So, as a lawyer, may mga trabaho na gipang buhat. So, that's part of my job being a lawyer. So lahang kita yung trabaho gipang atiban karon. Swerte kay ka, kay sige lang kagtapan ni Manny Pacquiao. Pastilan, wag kita kasulag tapan ni Manny Pacquiao, bro. Ikaw, murag sa gunso ng tapan ni Manny Pacquiao? Nagpahingi siya advice na to. So, words at tani, hatak sa tani ganang as a lawyer. So, nasigip ako tala sa ato. So, ako sa ito, bag, pinagi sa balao. Ah, okay. And it's pro bono, at yung bayad, pro bono ito siya. Ah, pro bono? Basta kayo makatapad lang o kuhan, na okay kayo. International nga boxing hero, world champion. Samtang Attorney Mark, doon na tayo mga bisita karong taon-taon, no? Atong dawato ni, unahon na lang siguro nato, kaya naka-standby na ning daan, ni agin sila, pito na sila kabuk, Attorney Mark, nga di sa atong sibiyanan, kaya doon na sila reklamo sa barangay. Gusto nilang ipaabot, kaya na kining maong reklamo nila, napaabot na po sa DILG. Atong siren, pinagin ni Radyo Man, Jeff Reclorabel. Go ahead, Jeff! Go ahead, Jeff. Okay. Kadali lang, ha. Atong i-plaster ang linya ni Radyo Man, Jeffrey Clorbel. Go ahead, Jeff. Okay. No, Radyo Man, Ramil, doon ay mga residente karon sa barangay Mahogani, no? May buntang Attorney Mark Tolentino. Mga silag advice, gumikan kay doon na silag yung petisyonan sa barangay. Nausap pa kay tabu ang tanan nga nagpirma sa petisyon. Isumunan may noon. So ato makauban karon ang si Madam Lucille, si Madam Lucille. Kabar to si Attorney Mark Tolentino, ma'am. Ma'am, good morning. Good morning, sir. Good morning, Attorney Mark. Okay, may buntag, may buntag. Usa man ay problema, ma'am. Sir. Sige, go ahead. Sir, nanang ko'y pangutan na sir ba, ang barangay Mahogani, kanang bae diha ang appointed nga duha ka bae, ang barangay treasurer ng MBRK, na ay mga pamatasan nila sa nga dili maayo nga gipakita sa mga constituent diha sa barangay Mahogani. So karon sir, among gihimuan na sa petition kay nakita man sa barangay Mahogani ang ilang pamatasan labi na katong ilang biktima nga si Imelda Uli nga ilang giharas sa barangay. So wala man minilaban adto niya sir. So diha na mo nakita nga wala ng ilang kuan kaning ang ilang gikuan ba? Gibira daw kulo, pero sangan nga na medical ang katong ang biktima na medical, so na police report. So nakita sa barangay Mahogani nga constituent, mga katawhan nga, nagmugna may og petisyon. Unya, ang petisyon sir, amo nang gisubmit sa sanggunyang panglungsod o dito sa DILG. So ano nang guli sir? Ipadala na ang DILG, ipadala sila og letter complaint dito sa barangay office. So, nakita nila dito siguro ang mga namirma. So, ilang gipatawag? Isumunan sir niya. Ang ilang gikuan nga sumun mo ni sir, oh? Ani? Naikuan siya kay barangay officer na lupong tagapamayapa na case number 2020, pero walay sumpay ang uban, murag iskas ang papel. Discuss ang papel o niya, wala pizza. So, ang akong magpuntuan ni sir, sa, kaya ako naman ang gikuan ko dito, di naman daw ni maong pagkakuan. Sumon, dapat kumplito siya o detalye. Kaya kanang barangay, mga barangay worker diya, kasayod na sila unsa ilang mga task and responsibility sa barangay. Kaya ilang man ang trabaho, sir, niya, di pero mapod si Kapitan Jesus Rodriguez. Na, klaro man ginatay, sir. Niya, karon nangapanik ang mga tao kay giingnan nila ang mga tao nga kung kinsa toy na merma ila daw kulot ang ipataw og pailag kaso nila unya gihangga pa sila nga dili kuno patagaan og
mga ayuda sa gobyerno kaya meron mas sila. So, ingana de ka power ang ingana de ka power ang barangay, sir. Okay. Ato so, na? Okay. Na isa pa, sir. Na, nabasa na ko. Ang iyang duties and responsibilities niya, sir, ba? Dagan po'y nagreklamo nga ganong ingana man ang iyang trabaho nga sa ilang mambalay magpapirma. Actually, ni-reply siya sa akong company. Iyon siya, sir, nga kaning open daw ilang balay. Pero ang ako magumpunto, sir, COVID dia atong May, March, hantod May. So, dapat 24 hours dito sa barangay. Kung siya magpagukul-gukul sa mga tao, labi na kayo nakinanglag certification para sa SAP, unsa pa na diha. Dapat akong punto na ginasya diya, sir. Kinsa ganun lang? Kaya naman pag ginasya mga fraternity, sir. Kisa may magreklamo man lang? Kisa na yung magreklamo, ma'am? Ang kapitan, sir, kay ang kapitan po, kay gipetisyonan man tunduhan niya, ka-appointed niya barangay treasurer of the RK. Okay. So, ang kanina story na magod, katong nakita na ko itong sumon, kung ang kanina magong lupong tagapamayapa, klaro mo na sa tanan ako mga explanation, sa lupong tagapamayapa, ang purpose ana is settlement. Okay? Settlement ang purpose ana. So, but masabot kung sila mismo ang bukomplain at itong namirma, dili, wala sila jurisdiction. Kay kung ang barangay captain ang muperma, isip complainant, di na si, wala na si jurisdiction ni Ana. Kay when you say lupong tagapamayapa, ang purpose sa lupong tagapamayapa is settlement sa mga kabarangay. Ikaduha, ang katong gipang appoint sa barangay captain, katong barangay secretary o barangay treasurer, dili na sila kanang with the term, co-terminus ng ilang posisyon. So anytime kung na ay di maayo na buhat and na labi na na yung mga petisyon, pwede na sila tanggalon, pwede na sila pa-resignon. Then, yes, tama itong ilang gibuhat na ang sangguni ang panlungsod sa Butuan na ay administrative jurisdiction sa mga barangay officials under the local government code. So, pwede sila mareklamo dito sa sangguni ang panlungsod o pwede sila mareklamo dito sa DILG kay that is part of the jurisdiction sa sangguni ang panglungsod or sa DILG. But kailang paghimo sa barangay captain o sumon na sila mismo ang complainant, di na pwede. Kaya ang trabaho sa lupon, taga-settle, dili sila ang complainant. Kung ilang itong gireklamo itong namirma nila dito, kung nasa bufile sa criminal case, diretso sila sa kakulisan, diretso sila sa fiscal's office, dili sa ilang barangay. Kaya ang sangguni ang ang yung kaning sangguni ang barangay o kaning lupong tagapamayapa walay jurisdiction magpatawag sa usa ka tao para idemanda. Kung dili magpatawag sila usa ka tao para magsettle sa problema, but dapat dili sila ang complainant. Kung dili sila ang muhusay sa reklamo o sa gubot. So kung gipatawag mo, ma'am, kay nagreklamo mo sa DILG o sa SP, ayaw katubanga. Dito dapat sila mo patawag sa inyo sa DILG, dili sa barangay. Di ba, Tony? Tama? Oh, sakto. Kay itong kakita ko sa summon sa mga mail, lupong tagapamayapa ang nagsuwap dito. Lupong tagapamayapa, ang purpose ana, settlement. O dapat ang barangay maoy muhusay sa problema. Dili sila ang problema. Okay. Ah, kadali lang ha, para maklaro na ito yung document. Kinsa man ay si Jennifer Silbusa? Barangay Treasurer na siya, sir. Judith, barangay Mahogani, Treasurer. Judith Siga. Barangay Record Keeper sa Barangay Mahogani. Oh. Sila may complainant, no, taga-barangay. Kini si Lucille Goldie, ikaw ne? Police, sir. Oh. Appointed ramang good na sila diya, sir. Hindi, paminaw sa. You are hereby summoned to appear before me in person on the 29th day of May 2029 in the morning. Then, to answer to complaint and made before me, copy of which attached for mediation, cancellation of your dispute with complaints. You are hereby warned that if you refuse to willfully fail to appear in the obedience of the summon, you may be barred from filing my counterclaim arising from the said complaint. Fail not or else punishment as for contempt of court. Na, makakontempt ba ang barangay ito na? Bro, sayop na ako sa Marmel. Kasama sa akong resulte,
ang barangay sa lupong tagapamayapa, di sila korte. Di sila ang purpose sa lupong tagapamayapa, tagahusay. Oh. Kung ang word na gigamit, tagapamayapa, tagahusay, husayo niya ang ilang mga kabarangay, dili sila mismo ang reklamo, di sila mismo ang source sa problema, kundi ang ilang kabaho, ihusay ang ilang mga kabarangay. Mogini purpose po. Ang word, lupon, tagapamayapa. Oh. Tagapamayapa, ang but pasabutana, tagahusay. Binuang man ang giingon diri nga fail not or else punishment as for contempt of court. Taka-taka man ang kapitana ni. First, sayop na kay kasama ni Mel. Taka-taka na mga kapitan Rodriguez. Dili sila korte. Dili sila was like contempt power. Wala gani contempt power ang sangguniang panglungsod. Das butpan, wala gani contempt power. Barangay na ba? Power ang barangay. Oy, pagtarong na yung pagkakapitan Rodriguez. I think ang mga barangay kailangan gitay na ganang na ay seminar sa DILG, labi na sa power sa mga barangay officials, kining gitawag na operation sa government code kay usahay, mga sayop sila ng ilang ipangbuhat niya, ang unang may piktuhan, ang ilang mga kabarangay. So, klaro ato ni, kini si Kapitan Jose Rodriguez, gapataka ni buhat og sumon nga butang-butang fail not or else punishment as for contempt of court. Sayop kayo, gabi kayo kasayop sa mga belikin. Pwede pa na to siya reklamo ni? Pwede pa na to siya reklamo ni grave abuse of authority? Kanang itawag, administrative liability, abuse of authority, o ikaduha, ignorance sa ilang iyang obligasyon is po sa kabarangay official. Oy, Kapitan Rodriguez. Dapat kang mausiya kay nag-seminar, good siya sa DILG o kanang mga operations sa local government code. Kapitan Rodriguez, pag-seminar, oy, kapag-uwaw lang sa imong kapitan, taka-taka lang kag-fail not or contempt of court, taka lang kag-yama-yama sa barangay mahugani. Okay, klaro. Pag-seminar, oy, patudlog abogado, mga konsyal sa Butuan, chairman sa Committee on Good Government, seminaran ng kapitan nga may taka-taka lang buhat og sumon. Fail not to atim sa mga judge. Ay mo, atong ba nga na, ma'am? Hello, ma'am? Hello, ma'am. Good morning. Oh, good morning, sir. Oh, ay mo, katubang na. Taka-taka na magsumo ng barangay. Fail na to atin. I-contempt. Why gahong makontempt ang kapitan? Diyagaling ko natingit nga, sir. Kung gabi nag-isla kagamhanan, sir. Kaningang tagi si Jennifer Silbosa, sir, nga. Ila daw ang mayor, ila ang sanggunian, o ila ang DILG. So, lagi ko nakwanda nga, grabe may gidiyan sila ka-power. Itanggal magani mayor, yung igagaw. Treasurer, babay dili, kung magbinuang. Naabi ni mo, sir, ang mga tao nga namirma sa petition, sir. Nangapanik na sila, mga trauma na. Kay ilang gihulga, niyana sila, sir, o nga. Dili nila tagaag certification o kung sa kinanglanon sa mga tao nga namirma, di sila muhatag. File ninyo na reklamo ko. Go ahead. Kapag nagturna sa petition, sir, ila pag yung game lang, sir, o, firmahin na ninyo ka, nagpatawag lagi sa summon, so nangadlok pa ang itong nagsuri sa petition, sir. Ilang gili mong witness na ikasuhan ko nila, ilang i-witness ng mga tao nga nagsuroy, maulang hadlok sila ni pirma dito isa na mo nga nagsuroy, kato si Leonard Ampere. Ni pirma siya dito sa barangay na mangbibidyo, sir, o naang mangbib mga papel nga akong gihawiran karon nga, siya mismo, sila ang naghimo o kagubot sa barangay ba nga, ilang gipa-witness, kay ila daw kuno kong kasuhan. So ako, sir, wako na hadlok kong kasuhan ko nila, sir. Okay. Yang ako, hostisya na sa katawan ng akong dipangayo. Umura na akong tangkasan niya. Isa pa, sir, ang mga tao, manuon sa ako, mga nga, pwede, lagi ko tagag-barangay certification. Si, nalista na ba kami sa SAPSE, kaya giberipay man ako dito gahapon ang kuhan. Ang istorya na po nila, itang iriso na po daw ko ang mga pangalan, kung katunay na nga lista na dito sa CFWD sa SAP. Ma'am, ay na po. So, nangahadlok na po ang mga tao. Paminaw sa, ay nag-huna-huna ng SAP, wala ay SAP, kay GCQ na ta. Ay na mo si guna-huna ng SAP, wala ay SAP maabot kay modified, mga nita. Wala ay laing SAP, modified na. Ang purpose sinoon sa sumon, paghusay man, pero katong last portion nga fail not to attend or makontempt ka, tinunto na nga klase sa sumon na ma'am. I-follow up ninyo itong reklamo nila sa sanggunian, panglungsod. O sa DILG, i-follow up to ninyo, ma'am. Para nga kung naibistigahan na ba, kuhaan na bag side po ng mga opisyal di asumahogan eh.
Sige pa, pagyan po, bilar-bilar na yung kapitan, da? Sige po, klaro na. Ma'am? Mukonsinti magod siya sa iyo mga appointed, sir. Labi na na si Jennifer, sir. Konsintihon doon ni kapitan. Dili dapat. Batanon mo na yung kapitan, da? Kulang seminar. Sige, sige. Mawagod, sir. Oh, mato yung tambag. Ato na, o sa last mga tambag, ato na. Ato mga kabarangay ka sa mga mail, ang permi ihadlok sa mga barangay officials nila na di mo isyuhan o barangay certificate. Mm. Ayaw mo kahadlok kung wala mo yung barangay certificate kaya di man mo mabako ang barangay certificate. Mm. Ang kanang barangay certificate is only an evidence na residente mo diha. Mm. O dili lang na mao ang ebidensya na residente mo diha. Mm. Una, pwede man mo kuha o kanang certificate sa kumilik na butante mo diha. That's part of evidence of residency. Mm. So dili maningo na maundang ang inyong panginabuhian kuha mo'y barangay certificate. Mm. Daghay pa maagin makakuha proof na residente mo sa usa ka lugar. Mm. Number one, pwede mo mag-execute ng affidavit, mapirmahan dito sa notary public na nakapuyo mo diha. Ikaduha, kanang inyong aneko bill, that's proof of residency. Dili kailangan ng barangay certificate. So ay mo kahadlok kung di mo issue ang barangay certificate, kaya maundang ang inyong panginabuhian bisan wala pa'y barangay certificate na issue ang inyong barangay captain. Okay. Muna ayaw mo pag-pabusar ka ng mga barangay captain na abusado, pwede na niyo palagkaso. That is administratively, criminally, pwede na siya graft and corruption dito sa Office of the Ombudsman, diya sa Sangguni ang Panglungsod, but sa Sangguni ang Panglungsod, Mangod, is a highly political body. Muna usahay, kung siya imong pangayoon, hindi na naman makuha sa Sangguni ang Panglungsod, kaya that is a highly political body and musabutaan na because that is political in nature. So inyong buhaton kung panahon ninyo na kapartido, kapatid, sa kanang nangingko na sa City Hall, ayaw mo pala sa Sangguniang Panglungsod, diretso mo sa DLG, diretso mo sa Office of the Ombudsman para mapaila na criminal o administrative case ang inyong barangay official. Inoon, wa man tigita kasayod sa unsay ugat hinungdal anyong away di aman, pero dito tan meri akadang sumon ba? Nga dili mao. Kadang butang-butangan og fail nat nga panggulat ba. Kakinanglan mo adto kita kay makontenta. Binuang man wala may content power ang kapitan. Di ba to ni? Oh, wala content power ang kapitan. Wala content power sa sayop na imong gihimo diha kapitan Rodriguez nga fail nat to come or else you will makontem ka. Taka-taka lang nga kapitan. Sige paglaag. Sige sige. Salamat ninyo ma'am. Ayaw mo kadlo ka ng sumon. Ah, sige, sir. Unya, salamat yung, kayo, sir. I-follow-up to rin yung aman na inyong reklamo karon sa DILG. Kaya mo nang i-schedule sa Bantay Opisina para ma-follow-up na ito sa status sana. Ginan man sila sa DILG, sir, nga nganong inyong manggitagaag sumun ang mga tao, dapat tubagon ninyo ang petisyon. Tama. Mamantigingon sa ni Ma'am Gluta nga ipatubag ang petisyon. Oh. Yeah, sumun na. Itapay ng mga sumun kay wala man ay kuha ng sumun kay ang mga tao ng mga katawan na may namirma. Nya yeah, inim drop pagyud si Mayor nga magsalig lakas sila ni Mayor. Gitanggal oh, magani. Lakas lagi daw siya. Gitanggal magani Mayor yang igagaw. Nga nagtinunto. Oh, gani. Sila pang naras barangay. Taka-taka ni mga taga mahogani. Salamat sa pagani, Ma'am. Sige sir, salamat sir. Salamat to. Ay mo kadlok na sumun. Gisi ara. Okay, so Radyo Magdamil, sumoto ang mga kumpinan to nga ni Dawod diri sa tong Sibian para magpa-advise ni Attorney Marge Apolicino. So, nagan, napalagan. Pito na sila kabok diri, Attorney. Pito. Okay, so live ikas gawas na bahay ni Radyo Magdamil, Jeffrey, to rebuild the SBC, Tatang Arimen, ang number one. Bato ang reklamo. Grabe po muna itong klarihan ka sa Marvel sa itong mga listeners sa DXBC Butuan na kung sa magiging jurisdiction aning sangguni ang barangay labi na lupong tagapamayapa. Ang purpose sa lupong tagapamayapa tagapahuser nga siya. So wala si content power kung makadawat mong sumon sa Osaka barangay sangguni ang kaning lupon kung gusto ka makipagsettle sa imong kalaban o gatong nidemanda ni mo ato ba nga? Ato ba nga? Kung wa kay plano na mag-settle na ayo ato ba nga kay ang purpose pagod sa barangay will only issue certificate to file action kung pag nag-search lang effort na i-settle ang ilang ang problema sa ilang kabarangay ug wa na kunsay wala na settle ang problema that's the time that barangay will issue a certificate to file action there at dili na sila korte di na sila moingon na watag content power ipapreso taga tao kay ilang power just to issue certificate to file action kung wa nahulay
bisag nag-effort sila og pahusay sa usa ka sa mga complainants. No, ang samot pa gyud mo gamit nga fail not to come kay makontem ka. Tunto nga klase na. Kaning contempt power magugo sa Marvel. Dili tanan body sa government na contempt power. In may decision sa Supreme Court na for example katong yung ito mga commissions na may contempt power, may mga commission or office of the government na wala contempt power. Like for example, kaning prosecutor na si contempt power kay power nila na mo issue summon. But ang kaning sangguni panglungsod wala na sila contempt power, sangguni ang bayan, sangguni ang pagkakan, wala na sila. Ang kaning korte na may contempt power, ang Congress na may contempt power. So, dili tan government agencies na may contempt power. Appeal ni ang barangay wala contempt power sa Marmel. So, ikaw Kapitan Enriquez ha, pag-seminar o barangay court para makasabot ka sa imong trabaho, di ka magpataka o padalag sumon nga sagol pagpanghadlok. Ibu mga hadlok ko ng tawag, contempt, nga mga kay gahaw, mana? Kapataka-taka lang ang klase ng kapitan eh. Hello, good morning, caller. Hello, good morning, sir. Yes, sir, good morning. Good morning. O sa may problema na to, sir? Ako, sir, magpa-advise ako, sir, kay di kan ko mikropak ko, sir. Lagi, naundang ko nila, kay akong ilan daw 60. Yeah, mag 5 years na ko karong August 18. Ako ang gusto nga mangayon ko nila kung sa ilang ikahatag sa ako nga sa situation pa lang. Maginang panarba ako kasi nai ko na ito ng ilan akong kurang kayo 60 na. Pero kaya pa na akong trabaho, sir. Dili kayo ingon nga naman kayo 60 na din na magpuslan. So, ano yung problema ato ni 60 years old? Unya kay naamay ingon ang DOH nga di na kuno pagawsog balay ang 60. Munang giingnan siya sa iyang employer sa construction company atong nganlan ikipar ko nga naman ka pwede mo trabaho sir kay bawal na ang mga tigulang ingon siya nga mosamay atoy madawat ma'am nga wa gyud kay madawat kay di naman pa trabaho ang mga senior citizen sakto ba lang ingon ana nga tubag attorney di atong maglayod sa Marvel unsa nature siya trabaho unsa man siya regular employee ba siya permanent employee ba siya or kanang gitawag labor by project based project based siya na pagka-empleyado kay based na mga construction company mo sa Maramel normally mostly mga 90% sa mga empleyado or more than 90% project based na sila so kung why project wala na sila yung trabaho so based na sila sa project so actually ang kanang gibuhat sa Equiparco or Equiparco yung pangati ng kumpanya ha, is within the bounds of the law so within the bounds of the law but sometimes sagot ka sa Maramel not all legal are ethical so di man tamo ingon na mo na balaod mo sa itong sundon kay all ethical for example kasi si Mano na nawag na to dugan niya kay trabaho nilang kumpanya naniguwang dali ang trabaho grabe servisyo man anytime lang pwede pabaon tingin tungod kay tigong patagan ting pabaon patagay pabaon gani ang isa ka general sa mga gobyerno to sa una kanabang grabe servisyo so in this case not all legal are ethical. Not all ethicals are legal. In this case, legal ang buwan sa Equiparco na paundalo siya. Ato sang i-establish ang attorney, kung regular ba ka, sir, or unsay nature of appointment mo, or status of appointment mo, regular ka, pila ka katuig katrabaho? Mga lima na ko katuig, sir, parang ugos. Lima katuig. Unsay imong nature sa trabaho, driver, or unsa? Kuhan ko, sir, carpenter mason. Carpenter mason, so project-based ka? Project-based siya kasama. Kuhan ko, sir, kanang weekly rin on ko, sir. Dili ko ingon monthly. Diba makaklase lang ko din. Ay monthly, ay weekly. So, ang imong sweldo, weekly. Imong sweldo, weekly. Okay. Weekly ko, sir, weekly. So, project-based, attorney? So, sa-sulti, project-based man siya. So, but mo sabot, hindi kinatawag na regular. Kung wala yung project, wala sa last day na trabaho. So, anytime, pwede, kung, for example, tigawa na na policy sa gobyerno na pag 60 years old din na makatrabaho. So, sakto ang gibuhat sa Equiparco legally. Diba? Sama sa resulta ka sa Marmel, not all legal are ethical. Not all ethical are legal. But maybe sakto ang gibuhat sa Equiparco kay na polisiya sa gobyerno na pag 60 years old din na makatrabaho, human project-based man sa siya, ina tayo pwede pawaon. I think na ay moral obligation ang Equiparco na at least natagal siya pabaon. Pabaon. We say moral obligation, dili legal obligation. I'm saying moral obligation moral. At least natagal pabaon. Not... Na at least pag lima na katuloy ng servisyo, at least natagal pabaon sa untana. So, dili legal obligation but moral obligation sa mga construction company.
Yes, yes, yes. Unya sa man tayong mga giingon, sir, bisan ice water, wag yung ipabaon? Lagay ganit, sir. Giyon sa nyo pag-ingon ka ng HR nila, ang tagay kay Parko, giyon sa nyo pag-hangyo? Ato, ningat naman ko sa pisina, nangutana ko nga, ma'am, ipaundang naman ang 60, ma'am. Unsa may among madawat ani, ma'am, nga, paundang naman niya, nga, nakatrabaho niyo ka ng mga laing mga kontraksyon, sama sa, kuhan, ining, bisdado mo katagalbis, nakatrabaho ko niya. Dili man to gyud iyon kasi subkontrak man to ako na trabahoan pero pag undang na ako sir namin na dawat ya dihay noon bisan pang isuter ang ginan nga bisan pang isuter pa mainit naman kaya ni ron uho na kayo bisan pang isuter na lang wagit isa wagit pero sir, basing utangan ka sige ka cash advance wa na ikahatag ang construction company wala, sa imo wala utang sir wala utang wala utang oh wala koy utang. So mauto ang tubag ni attorney Mark nga project based man ka. Walay legal obligation ang ikiparko nga muhatag sa imong pabalon pero unta maluoy pud sila kay gitanggal man gipapahawa baka kay di na pwede ang 60 years old bisag gamay na lang pabalon siguro unta mula gyud unta sir bisan sibo sa imong sa kabulan nga swelduan bone gitawag the moral obligation di pa dili pa ka ice water bisan pa ka ice cream pwede na pang ice cream. Okay na man gitawag moral obligation ang kumpanya kasama bilabi na dugay ng trabaho, so labi na ni CSTS sa mga proyekto, I think na sila dapat na obligasyon sa mahatag sa iya. But as a term said, legal obligation, but definitely it's a moral obligation. Bisag gamay lang kayo, di man sala ni sir. Sala man sa panahon karon nga nagka-COVID, hindi na pwede yan sa sinta. So na ay, gamay nga. Diray man ganyan sa DXBC, manghatag mga itag food packs. Ang ako lang sir, kaya ang ilang gikaw karon sa COVID man eh. Inundan nga naundan ang 60. Ang akong kaanay nga, makalihan sa Ginoo lang nga mawala na gineng COVID. Nga, hinaot ko nga ang Diyos ang makapakdang ining tanan, kay mura man ni Juan atong ibantayan karon ng COVID. Akong ka nga, Juan, wala, di, pwede raw nila pabalik ko ng trabaho. Gawas kong makakito na ko. Pero, unsa may ingon, pabalik ko pa ka, dili na? Ambot kay, ingam lang, pondangon ang Juan sa among engineer, gimiting sa engineer. Hindi naman siya nga gikan, hindi nga memorandum dito sa pisina. Okay. Nga, mo itong akong giingan nga, sir, engineer, kanang, ang 60 nga edad, hindi mo nang patrabaho, hindi gina ang magkatrabaho, pero ang material, health na ko, kaya ito pa na akong trabaho. Nga, kung sa COVID regaling, liwa sa COVID ay, maluwa, mawala ng COVID, hindi na ako nga lang magkatrabaho. Hopefully makabalik ka. Marama na akong gisubay rin ito. Okay. Sige sir, so, naklaro na ni mo tanan? Sir? Sir. Naklaro rin mo ang punto sa maong company o sa imong sidepod. Oo. So, kuha na lang yun. Konsensya na lang kayo ato, ari, sir. Lagi, sir. Mga dangot ko dito, basig na igamay nga magkakan ako, mora magkagiyapon yun. Kung makalugar ka, anhin na lang DXBC. Tagaan ka na mo o food pack. Pakapinan na mo mga dilata. Kaya wak man kayo pang ice water dito. Dali na lang. Ano sa mong kumuha na dito, sir? Bisan. Bisan karong orasa. Ani na yun? Dool ra ka? Taligaman ko, sir. Taligaman? I-text na lang yung address kay Abot Gaming Sumilihon. Taligaman ba dili? Amor na i-deliver di apon. Ipa-deliver naman ang pabling simudlan. Saan ka pa, sir? Mas mayo pa ang DXBC kay na pa ika donor. May ako nag-service ko sa ikipar ko. Wagi bisan pang ice water. I-text na lang na imo ngalan, sir. Kaning katawag ni mo nga number, i-text kay by Lunes siguro, ikaw ang mong schedule diyan ni public sa kuan, sir, sa Taligaman. I-text ni mo number. Masuray mo, sir, masuray mo. Among ihatod diyan sa imo. Ang imong gihatod. Karong Lunes. Kuralay ana da sir kay. Sige, may pa. May pa. Paila lang nga ikaw tong trabante. Okay? Sige, sige. Ganitambag sa ato din mo dangot diha sa inyo. Sige, sige sir. Salamat kayo. Okay. Sige, na lang una ana. Hello, good morning. Hello. Yes sir, pangutana? Pangutana lang. Nayuta na mo nga ng palit ba? Kare lang. Pakipatay sana imong monitor be. Pakipatay. Pukpuk ka na. Para din na mo tingog. Nan bitaw nga dili. Sulunggan.
Dili lagi magpakusog basta manawag. Di gyud kasabot ni mga tigpaminaw nato. Oh, pahinay eh. Oh, kana ba? Oh. Ano ba 'to? Good morning. Go ahead. Kumusta na? Mo lagi kasama ate nate tawta na ka atoy. Continue ba? Oh. Na namin na palit dayo ta payo an mi ka di og lat number nya wa mi lat number kina isa pa man eh. Oh, unsa na nga yuta? Yuta ba nga among gibasak? Dayon. Okay, na nai ditulot. Okay, sige. Atay patubad okay. Na to ni. So ang kanibago mga baligya sa yuta kasama namin, labi na mga agriculture land. Basta ingon sa atong civil code. Civil code sa Pilipinas is balaon ni 1950s pa ni o gikopya nato ni sa panahon sa mga Kastila. Na dapat basta real properties ng atong utan basta kontrata, it should be in a public document. So dili ko na nay gitawag verbal ang inyong kasabutan diha, ano, wagi lang bisag kung wa gani public document dili notaryado, that it is not enforceable sa court. That's one of the requirement basta maligya og yuta. Ikaduha, kung dunggan mo ang mother title pa na human gitudlo la tay sa ilahan na mo na ilang ipalit. So klaro sa nato na kung kinsa magitag iya adtong tikatibok ang yuta, buhi pa ba or patay na. Kay kung patay na, normally patay na man ang dagkong mga yuta. At ay naman na. So dapat na ay gitawag na gisettle na nang gitawag ilang inheritance mo nang gitawag extrajudicial settlement na bayadan na ang estate tax before mapalit ang property. Kay ingon pa sa balaod kung na mga real properties na sgutan kung before na mabaylo ang mabalhin ang property sa bagong tagiya dapat bayadan sa ang gobyerno sa responsibility adto na yuta. Kay di man ingon na tagiya kag yuta hayahay na ka naman sa kay mga obligasyon sa atong panggamhanan sa atong gobyerno, mga estate tax, mga income tax, apil na real property tax. So dapat bayadan tanan mga obligasyon, i-deserve mabalhin sa ilaha ang property. Kay labi na kani nagbayad sa yuta, ang yuta way mga way pangalan, walay number, way kabaw asa napitan ang yuta, gitudlo ta sila na mo na ilang yuta. That is unenforceable sa court. So how to settle it? Number one, extrajudicial partition o extrajudicial settlement adtong mother title. Dapat ang talan mga anak o mga kaparentihan adtong tag-iyas yuta na matay na muperma o extrajudicial settlement o extrajudicial partition kung magkasabot sila. Kung di sila magkasabot, buwagi yun ang korte. Okay, pa ang korte ang mudesign niya na unsa ang pagbahin-bahin. Then bayadan ang talan mga buhis sa gobyerno, i-deserve mabaylo, mabalhin ang property sa bagong tag-iya. Kung wala na nahitabo ka sa Marmel, I think dako kaya nagpusunabli itong ilang pagbaligya o pagpalit sa yuta. Okay. Okay na ipangutan na Attorney Mark. Doon ako ipangutan na labot sa house and lot sa akong ante. Wala siya maminyo o na ako nagdako niya sukad pa sa akong pagabata. Apan wa mi adoption paper na ako'y uncle nga nangigin ako. Gusto unta ko nga palit, gusto unta na ako nga paliton. Uncle, dili masamong? Uncle, may nakabutan. Uncle, dili masamong, ha? Oh. May naglaruho na to. Oh. Gusto unta ko nga paliton ang maong house and lot, pinagi sa data-data, unsay angayan nako nga buhaton, aron di mi magkagubot kung wala na ang akong iyaan. Okay. Ang iyaan ninyo, buhay pang iyaan. So, ang inyong buhaton, ana, kung mupart ng yuta, di ba ka, mupart kay yuta, dapat na, number one requirement sa pagpalit ka sa mga mail. Kinaghan kayo gusto mo ito yuta. Ang number one requirement kung gusto ka mupalit o gusto ka yuta, dapat na kay kwarta. Kung wala kay kwarta, unsa ano ba pagpalit sa yuta? That's just first requirement. Second, unsa ba magsabot ninyo kung full payment ba na or installment na? Kung everything, kung wala kay kwarta na full payment imong bayadan, imo nang bayadan hinahinay, dapat na amoy gitawag contract to sell or conditional deed of sale. Okay? Inyong buhaton, humang katong inyong kontrata, inyo nang ipanotaryo. Pag humagnotaryo ni Ana, dapat iparehistro na ninyo sa Registry of Deeds para mabutang sa titulo. Nakaatat sa titulo atong inyong extrajudicial o inyong deed of sale or katong conditional sale or contract to sell, dapat naka-annotate na siya sa titulo sa property para di mabaligyag lain. Noon ay imong unang buhaton, okay? Then dapat ang katong imong ante o imong iyaan, ni pirma adtong deed of sale. Human kailangan na kay proof na titulado ng property o nakapanganan ng imong tiguwang na iyaan. So mo na yung imong buhaton, then dapat ang inyong kontrata ipa-register, ipa-annotate sa Registry of Deeds para at least makasuwat dito sa likod sa titulo para di na mabaligyang lain. Okay. Sige.
Samtang na pa yan ay pangutan na Attorney Mark, doon ako'y illegitimate son sa akong can he live and partner. Ang akong anak, 4 years old na, niya nagbuwag mi sa amahan sa bata. Hmm. Ang bata, anaa sa akong custody. Apan karon gusto sa amahan nga kuhaon lang akong anak. Kay mas makahatag daw siya og maayong nga future sa bata. Wa ko musugot sa gusto sa amahan og mihulga kini nga mupasaka og kaso sa korte for sole custody. Ang akong pangutana kung labay ground ang akong kanikapuyo pagkuha sa akong anak. Okay. Ang kaning custody mo kasama Ramil, nag-i-desado ang nilaminaw kay nag-i na ang boros karon na hindi kasal, ang boros lang, humanwa, nag-minyo, nag-live-live-in lang. So, very relevant is yun a question. That's a good question. Ang kaning magong custody, labi na pag ang ginikanan, dili legal na minyo, labi na ang bata is below 7, adto ginang custody sa inahan. That's a general rule. Labi na ang bata, legitimate child, adto ginang custody sa inahan. Except, pag na-proof na ang inahan, way kwintang inahan. Mm. Kasi way kwintang irresponsable, way saktong hunahuna sa iyang mga anak, kundi ugalingon niyang hunahuna, wasi sakto na pangutok isa ka inahan, pwede mabili ang bata ang custody, maadto sa amahan. Mm. But kailangan i-prove na sa korte. Okay? I-prove na sa korte na unfit ang mother to be a mother. Mm. Ang number one requirement or factor sa pag-prove sa korte about custody, what is the best interest of the child? Muna yung decision of factor. Dili ni padatuay, dili ni pabraytay, dili ni pagkahayahay, dili na mo igisgutan, kaya dili man ni bidding na usa kasakinan, palito na itong usa kasakinan. Mm. Ang atong igisgutan din ni ang anak, ang custody sa bata, what is the best interest of the child? Hmm. So, ang katotohanan, kung hulga-hulga siya ang palo kaso ni mo, dapat nasa ebidensya na wala kay kwinta na pagkainahan. Hmm. Kung wala ebidensya na wala kay kwinta na pagkainahan, don't worry. Ang kaso na ipile ni mo, ma-dismiss yun na o sa imo yun na ang bata. Kay ikaw inahan, labi na ang bata is below 4 years old pa ang bata, and that is below 7 years old. Hmm. Okay. Kanaanay ko nung tenor sa mga sumon kasama sa barangay, kasagaran ko nung mga kapitan, nagamit po ni anak. Kaya nabasa po kuno nila ni sa ubang barangay. So, atong iklaro. Why contempt power? Wala, ko example, kapitan ka sa barangay 1, Desmond 1 City, ay kopya sa ibong silingan sa barangay 2. Muna yung problema, masayot po talaga niya, kaya kamo mismo, magkinopyahay. No. Dapat, to be a barangay official, your mind should be independent. Mm. Kasi your mind should be independent, ayaw pag tinapulan, pag tuon, sad. Tuon. Ayaw pag pagpapupiya sa imong silingan. Yes, dapat ikaw mo, magtuon, isip usa ka barangay captain, dapat may kahibaw ka, unsa ng local government code, unsa ng gitawag lupong tagapamayapa, lupong tagapagasundo, unsa yung mga obligasyon ni ana, unsa yung procedure ni ana. Ugwa ka tuon, isip usa ka lupong tagapamayapa, wa kay katungod na magpatawag sa usa ka tawo kay ang pos ikaw mismo ang mukiha. Magpatawag ka sa usa ka tawo kay ang imong gusto i-settle nimo ang problema sa inyong barangay. Dili pwede na magpatawag ka sa usa ka tawo kay imong hulgaon ang usa ka barangay o usa ka tawo. Og that is irresponsible isip usa ka barangay official and that is graft and corruption and pwede ka mapailag kaso ana dito sa Office of the Ombudsman. Hello, good morning. Hello, good morning. Yes, ma'am. Good morning. Sir, attorney, good morning sa inyo. Good morning. Yes, good morning. Pangutana lang ko, sir. Nay, napalit na mo nga 2 hectares nga yuta sa yutang kabilin sa mga lumad. Mm-hmm. Unyan, bali duha na ka ektarya. Tung 2016 pa na mo napalit. Okay. Unyan, karon. Di tie up man nila sa banana plantation. Unya, di ko anamo, gilikramo, karun gibalhin ang gitagaan mi sa Daplin. Di among gipatrabaho karun tong aging simana. Gipaundang man sir kay kuan kanang surbihon pa daw ang 50 hectares na gi-tie up nila kung naay sobra. Matagan ni. Unya, ang akong pangutana sir mao ni. Kanang gibaligyan nila ng ayuta kay gigasto nila sa pagpasurbian ng ilahang clan. Oh. Unya ang nakapirma mga BOD sa maong clan. Mm. Unya karon sir, unsa may akong mahimo ani nga
Transfer of right raman ang akong na gumitan. Transfer of right lang? Oo. Hmm. Kadali lang ha. Kay naka cellphone ba ta Ebs or Zoom ni? Okay. Kadali lang mama, gi-reconnect lang natong linya ni Attorney Mark Tolentino para nga ma kuha ning imong pangutana karon no. Regarding sa saka property nga gipalit ni mo yutang kabili ni. Asa man ni makaplagan ning maong yuta ma'am? Sa Lorito Agustin del Sur. Sa Lorito. So ancestral domain eh. Oo. Pwede ba paliton ang ancestral domain ma'am? Or di ba pwede paliton ang ancestral domain? Ganun ipalit magkaana? Sila may nagbaligya sir kay Kibali. Gigasto po nila diha sa pagpasurbi nila. Oh. So ako kunya ang nagbaligya sa ako sir. Ako ara po umagad nga ang tag-iyaan ng mga clan, kasal clan, iyaha sa ilahan ng Kibali. Okay. Sige, sige. Ako nipalit po ko kay ako ara mang umagad ang nibaligya. Unya, amahan Manila na ang nagkuan. Og mga lulu ang nagbaligya sa ko ang tag-iyaan na. So, ang imong pangutana karon kay attorney na nasa linya. Ma'am, sakto. Oh, ang ato pangutana kung unsay ako mahimo anak mabawi ba na nila? Okay, attorney. Okay, ang katong lumad ba nang ilang gisgutan ni baligya nang yuta ang pangutana. Ancestral daw, ancestral domain attorney. Number one requirement sa basa mga luta, yuta magod. Kung mubaligya kag usa ka butang, dapat ikaw ang tag-iya. So bisan lumad ang nibaligya ni ana na ba na siya gi-recognize ba na siya sa atong panggobyerno na siya tag-iya ng yuta. That's one of the requirement kay kung dili siya tag-iya sa yuta ganun ma ganun siya may mabaligya. So that's number one requirement. Number two, kung nabay gitawag na deed of sale notary ba na siya, kung wala na siya ng mga butang kata akong gisulti ka sa mga mail illegal and that paid, pwede nimo i-demanda ng nibaligya nimo og estapa kay the very first case. Di ka pwede mabaligyag usa ka butang na dili ikaw ang tag-iya. And one of the requirements that to prove na ikaw ang tag-iya sa yuta, dapat titled na siya kung di at least na ay tax declaration. Kung kanamagong sa mga lumad-lumad na mga ingon na ilan ng yuta diha, is recognized na siya sa NCIP. Kung sila rin na sila tag-iya sa yuta, manuwa ka na ipakita na any documents from the government, that is really legal. And murag wala gina perfected na sale ni anak sa mga mil. So, ma'am, walay kuno kay lumad ba na? So walay kadte or titulo nga gigunita nang imong gipalitan. Tagiyaan ng mga yuta. Oh, so wala kay dokumento. Naamoy deed of sale. Transfer of rights. Transfer of rights. Naamoy deed of sale. Wala, pero kuan kanang pirma sa tanan sa DOD sa mauna nga association plan. Oh, so wala na ang mga dokumento to ni. So kung wala na mga ilan ang mga dokumento ko sa Marmel, that is illegal and pwede na siya na wa na siya basihan atong pagbaligya. Okay? One of the requirements sa masong gisulti, kung baligya ka sa kabutang, dapat ikaw ang tag-iya sa kabutang. Ikaw bis gusto ka mo palit o usa ka property, dapat na ipakita sa katong na baligya nimo na tito, tax declaration, or at least kana na kumingon siya na iyan ang yuta. Kaya da ka mag- lubad kasama rin, dahil musulti na, dahil mga lubad na musulti na ila ang Tibuk Pilipinas. Oh, so, ila din ang Tibuk Pilipinas. So, muna na, sa best way to do, kung naigibaligya ang usaka lubad sa mga, at least na ay dokumento gikan sa gobyerno, na sa NCIP, na sa Ministry of Deeds, na tax declaration, na titulo. So, kailangan na, wala nagitawag kasama rin, to be a good buyer, you must be careful sa imong baligya. Kung ikaw mismo, wala ka ni exert og investigation sa imong gipalit na yuta, you are considered a buyer in bad faith. If you are a buyer in bad faith, normally kasama ng mail, wala protection sa balaon na gihatag sa imuha. In the very first place, ang hatagang protection sa balaon ang mga buyers in good faith lang. You see, buyers in good faith, ito mga inusinte, asakto, nagkita mga dokumento pero mga kundi, nag-exert og effort to investigate itong yuta na inang gipalit, ilahag yun. Pero kung in this case, she can be considered a buyer in bad faith. Why buyer in bad faith? First, wa sa nag-imbestiga na katong iyang yuta ang gimaligyaan. Iya ba to? Ang yuta. So, I don't know kung nabay siya protection sa balaod ni Nika Samarmel kahit sa taong nanunggan, she can be considered a buyer in bad faith. Ma'am, medyo maglisod ka kay sa imong pagpalit. Wala din mo sutaadaan kung dipapil. Wala din mo sutaadaan kung naabagipapil ang imong gipalit.
Wala sir, kay kumpiyansa naman ko, kay silingan naman po na mo sila. Muna, daghang lessons learned na ni Sauban, nga malitog yuta, nga dili, gyud mo ingon nga, abi kay silingan, dito kag bayad, piligro kay na. Bawi diyan nila na, sir. Sa basa ko kisulti sa itong mga listeners kay sa Marmel, mas maayo pa mo, palit kag yuta, nag-iutang sa bangko. Mm. At least na ay layer of due diligence. Kaya mga sigwista man yung mga bangko ka sa Marmel, for example, ang tag-iya sa naiyuta, tag-iya si Juan de la Cruz, pero na nakasangla, nag-isangla sa bangko, mas maayo pa yung paliton. Kay sigwista na siya tag-iya si Yuta, kay ang bangko, number one sigwista. Correct. O ikaduha, nag-exert due diligence ang bangko. Mas maayo pa ng mga inana ng mga yuta, imong paliton, sa kanang mga na clean title. Kaya mga title, normally, na yung mga scam diha, na diha ang mga tikit ng mga titulo, na diha ang way klaro. Okay. Mas maayo na titulo na inutang sa bangko, kay dito ka sa bangko mangutana kung exert due diligence kung sakto ba yun ang tag-iya sa yuta. Kanang gitawag ng mga acquired assets no sa bangko, pwede ito na paliton. Acquired asset, mas maayo pa na ka sa Marmel, na protection sa balaod yan. Acquired assets sa pag-ibig, kana, pwede na. Paliton, nung ka nga mamalit mo mga yutang kabilin, nga way mga papel na, kadelikado kayo sa inyong kwarta. Good morning! Hello, sir. Good morning. Yes, sir. Good morning. Nakupunta na kang attorney Mark pa. Kanong abogado nga manghilabot sa anak sa iyang kliyente? Unsa yung kaso, anak? Abogado nga nang hilabot sa anak sa iyang kliyente. Unsang klaseng hilabot? Kasi hilabot sa mga mil. Murag na ako yung luda na yun. Panghilawas na, attorney. Ha? Pakig? Oo. Pakig hilawas? Oo, oh, oo. Oh. Aba siya ex-del? Ha? Aba siya ex-del? Attorney, naba ex-del sa kwan, attorney? Sa pang-abogado? Hindi lang sa mga mil. Wala, ex-del lang. Wala, kasi anak, o saan, pilih edad sa anak. Pilih edad, edad sa anak. 17. Ha? 17. Uy, kabata pa kayo. Oh, so, actually, pwede ma-disbar ang abogado ni anak sa Marvel. In the very first place, gigamit niya iyang pag-abogado para makuha niya ang trust at tone na babae. Kaya labi na, na siya abogado sa sa ginikanan. So, that is abuse of trust. Muna nagsagitawag sa Marvel. Subtrust. Kaya gamit mo niya yung pag-abogado sa kanyang para makuha niya ang trust nito na babae. Labi na lang ang babae. So that muna yung itawag, attorney, nga pro bono consumo. Bona siya sa Marvel. Pro bono consumo. Pro bono consumo sa 17. Muha ko sa kinsa ba ng abogado po? Takasa mo na, sir. Kuya mo na na. Tagabutuan ba na? Basig, tinood ba ko na, sir? Tinood lang eh. Taka, butuan na lang nga abogado? Hindi lang po magsabaw ka taga-ana. Basta ako na kaibaw ko. Ah, na kaibaw ka. Hindi na sa sitwasyon. Hindi sa sitwasyon ko. Basin, o giuyab niya ang anak po doon nagkasabot eh. Siyempre, di man masubutong kwan, pero kwan mo doon na, kanabang nangumpas siya gayon. Ano kumpas? Kay... nagoy kaso ang papa sa ato pa murag kumingon mingon ang abogado kuyog sa mesa imong anak tay mingon gid ang papa nga sige attorney dal ana kina ko toy kaso ang papa nya anak no ni take advantage sa sir nangumpas sa actually kasama mga blind tanan na gitawag na ay liability ang lawyer sometimes na liability but case to case basis ta kasama mga kay ang abogado tawag gyud ako na kasama ni Mel. Matintal na. Di salbing na matintal, kabao na mahigugmasad. Am aba? Mura pa rin nagmedya. Oo, mura pa rin nag-announcer. Di ba na, sa na ma-radyo man sa DXBC. Kung kabao mo may mababa, kung may gini mababa sa publiko, unsa ka sa usa ka babae? Ana, delikad. Dili no. Di ba? Taga FM non attorney mo ay mura klaro ana pero taga AM wala gahi kani taga AM. Dili na basta. Sama sa resulti, kung may mababa sa publiko, labi na, kung kaya mababa sa publiko, labi na sa usa ka babae. So, kaya niya pa. Discarte ay lang. So, but pasabot, case-to-case basis na kasama. Hindi naman na ingon na kung abogado, case-to-case basis na siya. So, atong tanong sitwasyon, kung sugot ang ginikanan,
wala di abusar yeah. ang abogado. Wala, so depende sa sitwasyon. So wala ni sugot ang kiri kanan. Pero nangumpas lang ang abogado. Abogado. Ulit tawag magkang abogado, okay ra. Minyo. Ah, minyo po di ay. Eh. Oo. Oh. Ricardo. Ricardo ta sa sawa na. Oo. Basta sawa-sawa sulti ka sa Marmel. Abogado mo lang. Nagkali pare, di ba ka sa Marmel? Mga pastor, baka na. Ah, wala nung kuy, wala nung kuy idea na attorney. Oh, pero oh. Bot pa sabot ka sa Marmel. Dili man ingon na abogado na perpekto na siya. Di man ingon na pastor perpekto na siya. So, atong tanawon, case-to-case basis na siya. Kaya naman, na pwede pa ma... Dahil yung mga butang na pwede ni mo kontrolon. For sometimes, ang gugmi mo, di ni mo makontrol. Basta kay, ang klaro niya, ang abogado mahigugma sa na. O, basta, saktong pa, basta ang love pagod ka sa mga ang paghigugma, di man na siya sala. Oh, ang hey, pangod, timing ba, sakto ba na panahon, sa sakto panahon lang, o sa saktong sitwasyon. Pero kung gugma lang at gutan, di na siya sala. Okay, sir, murag showbiz man yung balita ay mong gikonsulta ng attorney. Showbiz man yung... Showbiz ni sir, pero tinood yun eh. Ah, tinood. Sige, di na lang ko mo duel di, mudig deeper, anak. Kaya di ko gusto masayod kinsa na. Sige, sir, salamat, sir. Di na lang ko mangutan na ni mana, kaya delikado ta na. Hello, good morning. Hello, good morning, gentlemen. Yes, sir. Nakatagal pa lang ba ni Atty. Mark Centeno, sir? Ah. Dahil sa mong kabahin sa mong papa ba sa Auckland na hindi tagaan man siya ganun na luma. Isa disuluhan mo sa akong banagang mission. So yun, sa alam yung kabahin na lang na iyan ang nalang na butang. Ah. Sa'yo lang kung say advice ni okay. Atty. Ah. At, go ahead, Atty. So, unsa to yuta sa upad? Sa op mo papa? Oo, dayon. Oo. Tatitulungan ka ba na sa miso on yan ang ala ng namutang? Okay, okay. So, kaya ng pagtitulong mo ka sa Marmel, for example, sa op ang isa ka ginikanan, human, gihatag, ibot pa sabot, titulado na siya sa usa ka sa iya, sa ginikanan. Kung nabalhin na dito, atong klarohon, yun sa pagbalhin kay, ingon man siya na nabalhin ko no sa ang titulo na pangana sa bana sa iyang anak. So, gano'n, umana. So, atong klarohon na, unsay method of transferring of ownership. Kay kung na, giabusaran niya, gipaperma niya ng tiguang niya o isa ka din of sale na giabusaran niya, natulog, gipa tambak niya tong gini yung katong tiguang, so that is abuse of authority, so pwede nato na ipa annul ang deed of sale, so aw gatong titulo. So ato sa klarohon, diun sa pagtransfer anang bana sa iyang anak sa iyang pangalan, kay in the very first place dili lang ang kasal dai annulment, mismo ang titulo sa yuta dai annulment, mismo ang deed of sale dai annulment, depende sa fact sa kaso. So atong klarohon na kung giun sa pagbalhin ang pangan sa titulo, pangan sa yuta, adtong tigo lang padulong sa bana, na in the very first place, bana man siya, di man siya ang anak atong tigo lang. Yes, sir? Yes, sir. Ah. Ah, pati kusog ka. Bana sa yuta. Bana sa yuta. Bana sa yuta. Basta akong insurance po. Then kung timali, kung maligya naman, hanapan eh, naamo, anak nga, iyan naman titulo, pangalan ka ron. Ah, attorney? So, ka na, muna mo file a caso lagi. Ay, file a caso, annulment of title, o gatong annulment of the deed of sale, depende kung yun sa pagbalhin sa yuta, sa pangalan. Okay. So, magsara, labi na, kung na ay fax a caso, nag-iabusaran tong tigulang, ipa-perma na ito, ipa-tambark, may nanang mga issue. So, pwede na ito na ipa-cancel itong titulo o ganang deed of sale sa property. Okay. Okay, sir? Okay, sir. Salamat kayo sa imong pangutana karong buntaga. Attorney, naan tami pangutana? Anti-terrorism bill, katong sa citizenship, pero wa gintay oras na sa sunod ng mga higayon.
Amo ni pangutana nimo Attorney Mark Tolentino. Salamat kay sir, sa imong oras karon buntaga. Eh salamat kasama Arbay, kasama ang Sasi ug atong mga suking tigpaminaw sa DXBC Butuan. And sa atong mga followers din sa DXBC Butuan, please follow sa akong YouTube page sa youtube.com/MarkTolentinoLaw. Atong mga subscriber kasama Arbay, mga 100,000 na kapin. O views sa per month na sa mga 2 million plus na per month ang atong mga views. O sa atong YouTube page sa youtube.com/MarkTolentinoLaw. Thank you. Thank you very much si Attorney Mark Tolentino sa kini ang balaod. Salamat Attorney. Straight to the point, kini niyo sa Mega Man Herbal Capsule at agis silong kalipay niyo mga partner. Gawas kalipay niyo ng satisfaction. Mega Man Herbal Capsule, sikrito sa malahutayong relasyon. At sa Vitron, Vitamins Plus Iron, maginikana na nariya na ang tubag sa gana sa kaon sa inyong mga anak. O ingon man ang gana pagkatulog sa mga senior citizen. Ano yan Vitron, Vitamins Plus Iron, tablet, syrup o ingon man mga drops. Available na sa mga butika. Dinis sa atong dakbayan og sa Agusan del Norte, Agusan del Sur. Inyo mga radyo man. Sasi Babar. Ramil Bangis, Tata Karimen. DXBC. Attack RMN.